Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang radyo mo nationwide, mudalit kaninyo ning laing sugilanon na sinuwat ni Francis Eliaga Espares. Ako ka lang! Ugway mo sakit! Haba! Kuha ka lang dyan ang gwata sa manggo! Pagtali! Ang gwardya! Grip! Nidagsang ang tulisan. Ayaw! Ayaw! Hinapyan ako, anak! Ayaw! Ayaw! Isabahan na ang mga lakoy! Ayaw! Hinapyan ako, anak! Tama lang! Kidnapping. Kahilayan. Enjoy! Enjoy! Ato ang kalibutan! Kana! Sige pa! Pakita mi sa hupo mong lawas! Kana! Oh yes! Oy! Oy! Ganong gipaon ng musika? Kinsay! Tao ng maskara! Maskara. Sugilanon nga naghulagway sa mga daotang binuhatan, gumikan sa kahakok ug dunay mitumaw nga binuhat aron pag-abag sa atong kapulisan, aron mapatunhay ang kalinaw ug kahapsay sa atong katilingban. Maskara. Direktor Francis Eliaga Espares. Musical scorer Randy Nakurda Tayan. Soundman Aldwin Nakurda. Audio editor Ariel Mangkao. Dalit ka rin sa RMN Drama. And that's it everyone. Thank you for listening for today's episode and don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!